Na ako'y ka-advise sa inyo mga kaidol. Bahin sa mga gwapa diya o gwapo nga sobra na mag kuan ba, inambog sa ilang kaugalingon, sobra na sila mo atap pasakit sa ilang isig katao ba. Nga mga gwapa, akong tambag sa inyo, pag naaga na lalaki nga mo pansin sa inyo, gawa ayaw lang na mga binastos. Kanang mga tarong lang nga pagkuan, pagtagad sa inyo, pakitain po nimo siya mayong pagtagad, ismailan, ana ba? Dili kay nalay lalaki nga, hi miga, mga na, uy guwapa, mga na, unya ang imong kilay-kilay, saka-saka na din kilay, hambog na kayo ka. Porque pagtanaw nimo nga kayagit-yagit siya nga pagkatao, laki or baho or naunsa siya, ana dayon nimong kilay, hambog na kayo ka porque guwapa ka. Akong tambag sa inyong migo, parehara gapon baig laki ug magwapo po ga. Napoy siyempre bae na po usahay po bae baya, labi na mag-uban sila daghan bae. Manggawa silang kuan, uy. Oh, gwapo, mana. So ang tambang na ko sa inyo, pakitaan gyapon nyo may pagtagad, ismailan. Oh no! O mo na inyong ikuan. Suklian mo siya maayo ismail. Ibutang din sa imong utok nga or largo na yung sampit sa Ginoo mo anak nga, ay salamat Lord. Salamat Lord, imo kong gitagaan og naong ngayon ani Lord. Inaot unta padayon unta ni Lord nga walang pagkukupas ba. Oh, kay naa sa Ginoo tanan nakasalalay ang ating buhay. Ginoo ang magbuot. Mao nang kung gwapo ka karon o gwapa, ayaw pag nilado kinaiya, pantay gapon imong tingin, mapangit man og magwapo mabaho pantay imong tingin sila. Ayaw pang hinambog, sukli gyapon maayong pagtagad pag naayo pansin. Ay gwapa, mga ayaw lang ka ng mga binastos, ayaw lang pansin na mga binastos nga kuan. Basta tarong lang ang pagkuhan sa inyo, ay gwapo, gwapa mga na ayong pagtatar, sukliin yung mayong smile, mana sukli. Ayaw lang yung nga pinataas-taas yung mga kilay anana kay masuko ang ginawa na hambog na kayo ka. Ha? Hambog na ka kayo porque gwapa ka. Pero huna-huna wa kay angay magnilad og batasan maginarte. Kay muhikap gyapon ka sa imong tae. O magwapo ka diha. Hilas sa kakayo og dili lang kakayo dato. Muhikap gyapon ka sa imong tae. Anong makaingon ko muhikap sa imong tae? Kung malibang ka, siyempre mangilo man ka. Unya makontento da ikaw, imo ra sabli-sabli ka tubig, siyempre hikapon nimo na. Kay galing pagsuot nimo og brief og mante, naapay tae, so pag simot imong uyab nabaho, o di ba? So sure gani mo hikapon gani mo, so muhikap gyapon kag tae. O mo na dia, wa kay angay mag-inarti. O bae magamulaki, wa kay angay mag-inarti. Sapod nay Ginoo. Nay Ginoo. Pag gilad na kag kinaiya. Una-una nay Ginoo nang tan-aw. Kanang imong pagkagwapa. Sa daghang paraan nga madaot na imong pagkagwapa nimo. Paako na naglamok dire. Paako naglamok mukatol. Imong kutkuton nimo. Imong kutkuton unya mudako o kutkuton nimo ipaka naglam mo kutkuton nimo nya mudako nya mohubag unya mo hinungdan no tug ka na kag hubag-hubag na imong naong kanang imong pagkangilad og batasan kay namay Ginoo gali masuko ang Ginoo sa imo. So mao ra to, mababae man o malalaki o mo ang nay mga laki da nga mga construction worker, mga driver, mga sikad mupansin basta tarong lang ang pagkapansin, pakitaan nimo mayong pagtagad nya ismailan ninyo ana, pasalamat sa gwapo ka mga alas para sa mong naong na andyan na among naong namo nung sana na among naong dapat magpasalamat ka nga gipakatao ka nga gwapo gwapa dapat ka magpasalamat. Ayaw pag hinilad kinaiya kay wa mo'y angay hikap ka pud mo sa iyong tae. Ay na di mo hikap sa iyong tae.
Suot mo brake largo. Oo. Di mo hikapan para sure, sabunan pa para sure gid kayo. Oo. Manang wa mayangay mag-inarte, hikap ka po sinyo tayo. Na, mao tayo akong tambak sa inyo na inyong buhaton. Pag naga ni lalaki nga mga kayagit-yagit da, construction worker, mga driver sikad, mga umtanda na diyan, mga baho na diyan, mga humot. Basta maayo lang pagtagad sa inyo. Pansin na, patagay sukli yung mayong smile. Nya mo largo day kag sampit sa Ginoo nga Lord. Salamat Lord. Salamat Lord, daghay ni daig nako. Imo kong ipakatawo nga gwapo gwapa na. Salamat Lord, hinaut padayon unta ni nga akong naong nga gwapo gwapa unta ni forever. So ana ra kay nabe Ginoo nakagunit sa imong kinabuhi. O nay Ginoo nakasalalay dato na o mangilad ta kinaiya. Pwede ta tagag problema bisong usang oras ta. No, daghang paraan madaot na imong naong tugka na gubag-ubag na imong naong pagkangilad di batasan. So mao tay akong tambag sa inyo, mabaho man mahumot or mga driver, mga sikad, mga construction worker, dia mga yagit-yagit nga mga budbut so koy or mga bae na siligilid, mga gwapo, mga gwapa. Sukliin yung mga pagtagad basta maayo lang pagtagad sa imo. Umaro para malipay ang Ginoo ba. Para kanino yung imong kagwapo kagwapa nga forever gina, forever yang walang kupas sa imong pagkagwapo gwapa. Sa maluoy ang Ginoo si mo. Ay lang pag inilado batasan. Tumara to, bye-bye.